Hello mga bay, nami karon sa Iliberta. Iliberta dili sa Mahayag, Zamboanga del Sur ang ilok. Ang ilok tabunan. Ngaligo mi daron mga bay, lingaw kayo mo na. Lingaw kayo mo. Lingaw kayo sila. Kuyog akong ngayaan. Kumay igagaw. Dali bibi. Tura akong bibi dito. Kaulan dire. Kaulan dire mga bay. Bibi. Kaulan dire, kaulan. Oh, na yung mga mushroom. Na yung tubig ng gawas. Mushroom. Dayon, na sila yung fountain. Oh, dito mo lakaw. Oh, na sila yung fountain mga bay. Say hi! Kuya! Kuya, dali! May fountain mga bay. Ali lang! Ali! Bantay kang lula ron. Just. Kaya. Hi! Say hi! Hi! Dali! Say hi! Hi! Hi mama! Hi mama! Hi kang mama! Hi mama! Nakahurot ako sa ka! Orange! Okay! Tara mga bay! Tara na bi! Nice kayo mga bay! Dili sa Mahayag! Tara akong kaluha! Princess! Say hi! Lipay ka? Lipay ka, be? Lipay ka, ayos siya. Hello. Ali lang. Hello, then dagan kayo nice na view. Nice kayo mga bay. Dili ni sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Say hi. Ipanog na. Ngeilok. Tara na kayo. Uli na talang. Ay, barko tala. Doon na itong barko. Ay, barko ko ng mga bay. Tara ko mga bandi. Lingaw kayo sila. Day, Agi. Dito na ta, Agi, oy. Mga bay. Batay, nag-wild naman ron. Na sila ay barko diri mga bay, no? Mahulog ka lang dali. Wala pa kadunggo. Oh. Ha? Uy, ayun na. Ayo ba kay taas layo pa ina. Oh. Dali diri ba? Hala, kadali nakasaka sa akong princess. Diyos ko po. Dali kayo nakasaka. To ano sa barko? Hindi na mabaliya. O, lakaw. Dili na tabi. Hi! Say hi! Dali na, be! Uli na ta! Nice kayo ang view mga bay, no? So, adlong Webes karon. Medyo gamay ra kayo ang katawhan. Pero Sabado, Domingo diri man nagbuot. Kuya! Oh, manguli namin mga bay. Hi, kuya. Nice kayang pool.
Oh. Ay, wala na pinagay. Uli para ba na nato? Yung mga buyer, Ibarta. Very Ibarta. Tara na, B. Angin lang, maugaran na. Ay, sorry, be. Just... Hi! Tara, nag-selfie pa sila. Oh. Hi! Narang po! Hi! Ikot ka ninyo. Akong followers. Tara. Yan. Hindot kay dire, pero wala di ko naligo. Madlo ko mabasa. Madlo ko mabasa. Nakuan lagi napasok sa init. Atog mo labi. Tara na, Bi. Nahan. Bibi!